aron pagtabang sa mga biktima sa Bagyong Odette, grupo sa mga artist nag-collaborate og mihimo og usa ka exhibit. Tan-aw nato ang ilang dalit nga alang sa maayong katuyuan. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kini ang paglaom art exhibit nga nagpadayon karon sa usa ka mall sa Dakbayan sa Sugbo. Sama sa titulo sa kalihukan, paglaom ang buot nilang ipaambit sa katawhan human sa pag-igo sa Bagyong Odette. 26 ka mga artist gikan sa lain-laing mga dapit ang nagtambayayong aron mapahigayon ang exhibit. Lain-lain ang tema niini apan sagad nagtuki sa paglaom ug pagbangon. Matud sa usa sa mga artists ug organizers sa kalihukan, nang hinaot sila mapaambit kini nga mensahe sa katawhan. Naagi mo explain na mo kung asa pa do ang among mga benta sa painting ug diin kani sa moadto kinsa ang among mga beneficiaries. Sa mga mupalit sa mga artworks, dunay itagana alang sa pagtabang sa mga biktima sa bagyo. Ang uban gani kuno, kinatibuk-an ang ihatag aron makatabang gyud sa labing nanginahanglan. Nang hinaot ang organizer, madani ang mga tao mubisita sa exhibit ug mupalit niini. Mahing kag paglaom. So makatawo makasabot ani nga paglaom hope ni siya. So makaingon ka nga kinanglan na gid nato nga magtinabangay ta. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.